itlog capsule mo diha. Sa katong nagproblema kay dili na mugahi, dili na mudako, ani ana ang solusyon. Magic Beans Capsule. Makapadako na, makapagahi pa. Sir! Sir! Ali sa kadiyot sir be. Nara ko'y tuyo ni mo sir ba? Nabantayan ako murag magulanon kay ka sir. Basta na rin makatabang ka sa imong problema sir. Open up na rin ako sir. Mauwa lagi ko ma'am kay kanang babae biha ka. Ay so sir, para na kung wala lang na problema. Kaya sa ako ang trabaho, open ko tanan, mapababay, lalaki, andam kong maminaw. Ano sa di problema ni mo sir? Mauna magulanon ko ma'am kay gibuwagan jud ko sa kong asawa ma'am. Oh, no. Kay nga naman sir. Kanang kuan man gumam na ako'y problema ba. Unsa may problema nimo sir? I-share na lagi na sir kay murag kibaw kung kanang unsay solusyon ana sir. Kanang kuan mong good ma'am. Kanang dungan mi katawo ba pero una siya namatay. Di siya mugahi. Ay, sus kaya. Oy, kanaran pagkasimpor man ana sus. May radyong naabot ko aning lugara jud og pagpaninda. Kay naa jud ay customer diri gid naginahanglan sa kuang serbisyo. Sir, kita ka ni sir? Unsam na ma'am tawas? Magic Beans Capsule ni siya sir. Dili di tawas. Uy, ang sulan na ra ni tawas. Unsam sa nang Magic Beans Capsule ma'am ba? So sir, mao ni tambal sa imuhang problema. Ang katong namatay katong dungan nimo katawo, pero unang namatay, mabuhi tog balik. Tungod ani akong Magic Beans. Sa ato pa ma'am. Kung mo inom ko ana. Oh. Mugahi. Oh, mugahi. Mubarog. Mudako. Ako ginang ika-assure ni mo sir nga effective kini ako ang product. Kausap pa lang kamo inom, makita na nimo ang iyahang pagka-effective ani. Pilas na ma'am. Sa presyo, syempre mahal-mahal gid siya sir kay kablo. Grandisado man sa jud sir. Ay sige ma'am, mo try ko kukusa. Kung makauyon ko, paliton ko na tanan. Bayran ako hurot. Mo try kag usa? Oh. Aw sige sir. Sige sir kana sir. Mas ayo kay hinuon ingon man gyud sila nga to see is to believe. So, to testing is to believe. Okay. Pag usa na sir, ensure inom pa lang nimo ana, mo epekto na gid na siya. Kana siya. Una ang pag-inom na sila, sakto na dili na kinahanglan tubigan. Kay kung tubigan pa na, mosamot man ko na siya kung imuhan na siyang itulak gamit ang tubig. Ina sir, ning epic na sir kay mo bitang gitawag nag Magic Beans Capsule kay magic ang iyahang epekto ana sir. Na sir. Okay na sir? Ana? Alam ma'am. Oh, ingon ka ko ni mo sir. Ma'am, murag effective yun. Ang pamati yun ako ma'am no. Ang akong junior, mura ning sugod og panggimo. Kani ma'am. Klaro kayo ma'am. Akong asawa, mao gito makigbalik nako kay di na ni mapaong. Sir, tinuod jud maggukod na to nimo imong asawa ay kay baw niya nga naulian na ng imong ma. Ina sir, ang bayad. Ma'am, di man si Junior nin tubo, ma'am, ang ako mang itlog. Ma'am, ang akong lagay. Okay na sa sir. Basin lahin ako nadala na. Dili ni mauno. Ma'am, gidalak naman ko ni ma'am. Pwede naman ako akong ingol. Pasensya na kasi murag tablet tas muguro sa kabayo ang ako ang nadas. Sir, ayaw lang. Sir, diha na kasi ha. Diha na kasi kay ako sa uli ato sir. Ako ka na. Kapait ingon. Padako sa Junior. Ganun ang ako. Ning itlog ng tobo, ma'am. Dili man ako.